Tulog ko lagi ito sakit. Kaya tanaw mo na. Unan katawa sila. Sa ka nang nai. Ara pagpasagdan. Hi guys. Masok adlaw yung tanan. Di ala pod bining balik sa kuan guys. Karang nai botanical garden. Nagaray sina na. Nag-dress ko. Mga naghinatag de koan. Limwil. Ang gisuot kay kuan kanang nay sigirag ka. Tambay ratos nay. Butang nga sina sigirag ka. Pilo-pilo. Gawa na ang gisuot dari. Nandiyan ka nang nay ng lipstick kaya pag guys gamay na. Para kuan ba? Dilhan nga. Lisparon. Mo na ang lipstick ko. Nakarang nay. Sa sige din na mag balik-balik na rin ka nang nay. Botanical garden. Naka amigo na dyan madaris sa waalits. Kahapon lagi dari minsa. Ang panahon lagi alingiing. Dito ka ito igog arang kahangin. Minsa ning uwan po pagkataod-taod. Minsa karon bintaharon kay hangin. Liwot-liwot ako guys. Nakawala ko dari. Nga. Si Mama Alits kay tamarad to nag-TikTok. Ako unsa ko mag-TikTok. Mag-restore sa tanan guys. Nagsara si tao. Kasagaran dari mo tambay karang kuan kanang mga inahan kay naghuwat sa ilang anak. Kay daras unahan kay na may eskwelahan, mao nang agabang mga inahan samtang agilang anak na klase pa. Dahil sila magtambay, maghuwat. Dahil sa ko kay init diha. Dahil sa ko guys, magigulingkod. Pasalamat sa Diyos Ginoo. Kay nabentaha agang pamati ron. Dito para sa una nga kanang nay sige ug hangat. Unsa kanang nay lispad kaadto. Mulagas og ginhawa. Karon nambubintaha lagi kong pamati ron. Salamat ko sa Ginoo. Sa kanang nay gahad dyan giampo kanunay nga o lagi kanang nay mulian na ko ang sakit. Gusto pa lagi dyan ko nga mo taas pa ning ang kinabuhi. Mao nang kanunay dyan na gipangado sa Ginoo para magampo ko nga o lagi maadyo ko maulian ang Ginoo. Pugutan mo dyan kaadyo ng Ginoo ug karang nay pangadoon jud nimo kinasing-kasing na maulian mabaskag nga na ihatag jud na sa Ginoo. Basta hagat jud lagi mong mga pagampo ngadto ni ja. Ahalaging tanaw nagahang video karon karang nay mali para pag kumutana sa nang kay murag na ulian jud. Karang nay lahi ra gud sa una kadtong pagbuwan sa Agosto nga grabe gud ko kaludzahon. Nja luspad. Nja itim mo naghang dani. Karon bintaha na kay na blooming pod gamay. Gamay ron pod guys kasi naada pa mo ingon ni kuan ko pilingon. Na blooming ko gamay. Bisag ingani na nahitabo sang kinabuhi. Karang nay haram nga pong gidadaog kuan. Ngisi-ngisi. Kay arong diilhan nga masakiton. Kay ugingani ang kahintang na ako'y sakit. Unza karang nay magsigira kong luok-luok, sigirag hilak-hilak nga na. Masama ta ko na nagkasakit mo na makadali og kapatay. Basta mag kuan ka hilak-hilak kay madaot na din noon og magsigig hilak-hilak nga na samot na nunog ka luza. Mo lang ako karang nay akarang gidaog ngisi-ngisi. Aman ni noon poy kuan panahon nga batian gajog ko og karang nay kapoy lagi kaadyo. Kay nganem nga juding tao apati mo sa tanan kapoy kay di malagi ta robot at tong robot kay di man tumati og kapoy tawra man lagi ta mo nang batian nga sa kapoy pero bahala na og kapoy basta kay kumbati ra jud gihapon kadto day pang may mga sakit pareha na kay
daghan na po ko nakitaan nga kuan, daghan po yung mga sakit gas kasing-kasing. Unsa na ako naka-chat duha ni sila, na pa isa nga taga Bohol, taga Albor, nga pareha pod may kaso sa parang naay sakit sa kasing-kasing. Unsa na pa isa nga taga Mindanao, pareha pod mi operahanan pod sila. Unsa adto lang pod ninyo dibdiba ka adto nang itong sakit. Idara na lingaw-lingaw sa pagampo sa Ginoo. Maadyo ra lagi ta pohon. Ninghilim ko karjot guys. Kay dahay ma'am ning agi. Basin unzag inan ko ni zagkuan, naigiilot. Kasi gigo istorya dari ato bang sa kamera. Mao hilim sa kog karjot sa sang gipalabay. Kay mauwa ko sige but-but sa katong mga nakakita ra sa ang video nga naapay sakit nga na kay naapay iban lagi daghang sakit kanang comment sa ang vlog nga napot sila cancer. Unsa kasagaran jud daghan jud puy sakit sa kasing-kasing. Adto mo kawa og paglaom. Karang naay ilang-ulingaw ra ninjo ag ninjong sakit. Kay maadto ra lagi tapohon sa atong nga sakit. Kaning atong gibati karon maluoy ra lagi Ginoo. Ija ra taga adzohon. Ako guys umagampo ko. Di jud ingon nga ara ra jang kaugalingan ang yampo. Katong na mga sakit po dahapon to silang giapil og ampo. Nga hinaat lagi unta nga kuan maadyo ra ta sa atong mga balatian kay daghan na jay mga nasakit ron sa kasing-kasing. Kay kanang matukos Philippine Heart Center mangutanang-utan ako sa mga nagpa-check up nga na valve kasagaran rheumatic heart disease may daghan za naapoy ka ng kuan congenital heart disease. Ako kumbate ra jud gihapon ko sa kinabuhi. Bisag na isa lagi pod nga mo sakit ag daghan nga murag hiwaon, murag tusokon. Okay ra na. Kay dali ra pod mawa. Di lang man gad mo undang og ampo. Kay kuan kalugasan jud nateng inampo. Denggen ra magad sa Ginoo. Kay ang Ginoo na amang kanunay nagtanaw nato. Mo nang kuan lagi maulian kay sa mga sakit. Unsa mao nang ako akarang gidaog ngisi-ngisi. Unsa nalaga pa iban nga kuan muriak. Lisod pud kaadto og kuan lagi kanang nay maghuhilak. Kay dali lungon tara na og kaintonsis og maghuhilak ta kada adlaw. Kay samot man kaluza gat kasing-kasing stress nga na. Mo nang ako bisag naghambin lagi kog daghang problema. Idarang pa nangisi-ngisi. Karang naay murarang pugwa. Mo lagi nang iban mo ingon nga aga ko kuno mura kuno ko og way sakit. Katunong das naging buwan nga mapay pagsugod sa ang sakit. Karang naay buwan sa Agosto siguro to. Klaro jud ka adto nga kuan ko masakiton. Kay murag tagsara man siguro tumungisi. Kuan lagi kanang naiwa ko kasabot sa ang ibati. Nga arang hangata ka adto. Unsa kanang nay magdugas ko ginhawa. Unsa inig higda na mara kog malemes. Nga na mao nang kalodahon gadto pud to. Unsa kabot na darig Manila nakapacheck up ako sa Philippine Heart Center. Nana sila gipainom nga laing tambaw. Pumunta agang pamati. Mao nang karon kuan ako magkaludza ka adto. Basta kay gi salig sa Ginoo og tanan. Kay bawa gud ko nga kanang naay ijara ko nga adzohon. Maabot ra dyan ang panahon nga kuan maadyo na ko sa sakit. Kuan ra jud ko bation. Maulian na ko sa sakit. Naubaw ko. Kanang sensay naman. Na nagkatawa dali ko tanaw. Pa guys to Tulog ka buog to Kaya masig nakaingon na sila dari giringan ko. Kaya nag-uistorya dari at bang sa kamera. Kaya naman po iba lagi nga huwa kahibaw na ning vlog. Nanzag ilangan na hana masig na giring na sa kudari. Ilangan na hana bago kong ninggawa sa kuan mintaluyong. Mo nang nagisingisi man sila ng atubang nahu. Pero okay na. Nag-isa-isa na po may pisto ni Mama Alits. Siya tarot to nagpalabi pa sa TikTok. Ako kay parang sarama ko mo kiyog-kiyog sa TikTok. Si Mama Alits
kanunay na siya kada adlaw na siya mo kiyog-kiyog jud. Kumbati ra jud gahapon ko. Bisan pa og kanang naay daghanay mga nanamay na nga ingnan ako nila og uwagan. Taran nga mga maot nga ilang gipang ingon dara na okay ra na. Dawat ra na kay di man na tinuod ila-ila ra pud na. Wa man sila kahibaw sa ang tinuod nga pagka ako jud o sila kahibaw. Mao nang bahala na sila og kanang naay mapulaan sila sige ingon og uwagan ko. Basta kay ako kumbate ra gahapon ko sang kinabuhi nga mabuhi ko. Karang naay maningkamot tagi nga luwas ning ang kuan kasing-kasing nga naghigwaos. Pero moabot ra mga dalag panahon nga maulian ra lagi ni. Basin ini ka December adyo na ko. Isunod na hang patuloy ko lagi. Kuan lagi ni problema. Adyo na lagi ni. Mura na pagkuan. Nalayan na pag panahon. Mura na pag nipit. Alam mo na ko kanay mga laki padong dari. Lakaw ko. Ha? No, kuya? Nagalit ka? Nagana ko dito kuya, nag-vlog ako. Bawal? Hindi, okay. Sige, tuloy mo. Tuloy mo. Yan si kuya oh. Ano dito cellphone mo? Hindi ano to? Kamera to. Taga saan ka kuya? Ano kuya? Ano ka? Tawag lang. Vlog? Oo. Oo. Nag-vlog ako kuya. Sige, tuloy mo lang. Nahiya tuloy ako kasi kanina tumatawa kayo doon eh. Alam mo ba? Tiri. Lagi na ako nagbablog dito. Oo. Nagano lang ko, kwento lang. Sige, tuloy mo lang yan. Sige kuya. Nawa ko kayo nandun mo doon si kuya, si Zacantus. Oh, Te Ali. Naawa ko. Hi. Kay, nag-vlog ko na to. Ara nang bagot-bot. Ang tulo ko laki rito sakit. Kaya tanaw mo na. Una nakatawa sila. Sa kanang nay. Ara pagpasagdan. Karagodan ka nang duuman. Sa ko na po. Hindi ko nag-vlog. Tawa si San. Isa nga ang liit naman ang cellphone mo. Ingan. Ko kamera ni. Dadayin ko nga nag-vlog ko. Abi ko bawal. Sa okay na rin ko no. Oh, ginoo ko. Liwag-libot naman ko dari. Ha? Tawa to siya kay Abi siguro na daw nagiring lagi ko kay agahanggi. Kuan, gigamit ka kamera kay katong manggamay, katong hinatag ni ATM. Pagdoon ni ja, ni siya nga nganong kuno kang cellphone ara kuno kang gamay. Sa mo tong ningon ko din ni cellphone, kamera ni. Ah, jangan katawa siya. Nindiod si sa Wakantus. Tagaran ko palagi kanang ngisi-ngisi. Rasag na laman. Kalimot naman ko pangutanag sa isangan. Agi kaning pag-vlog. Ug nay makakita nimo nga kanang naiwa sila kahibaw ug kanang naaba day vlog nga na. Inon jud ka og nagiilok. Eh, mag-istorya ato bang sa kamera. Mo nang ilang hanabuang sunod ng badriha. Kaya talaga makahibaw nga na vlog. Agalang na siguro nagiring na ko sa agalang na ate rin ko ang dadaan sa Mintaluyong kaya kasi nagiring na siguro ng badriha kaya sige babagot-but. Pero sige na laman. Ingani mo tining mag-vlog. Mura mo jud na giilog pud. Pero kuan man kanang malingaman ko. Ang istorya. Karang nay kuan naman ni. Karang nay marag sumpa naman itang kinabuhi. Basta kay nalingaw ko sang pag-vlog lagi. Tiga jud ko dani mundang. Kay konday, basta di makaabot kog 100 subscribers puhon. At dere ka ba nga wa pa naka-subscribe, palihog kog subscribe. Nza, i-click po ng notification bell button para ma-notify mo sa mga video sunod kung mag-vlog ko. Sa makita-kita ng mataong nga puhon guys. Ugon sana pa'y masudanis ang hanahuna nga sana pa'y ang matapik din jo. Nza, karang nay
Tabangin lang po kung nadyog ampo. Nga, maulan na natin ang kasing-kasing. Karang na maadyo na siya ba sa hingpit. Salamat kaadyo guys sa inyong pagmahal. Salamat sa inyong mga pagampo. Unsa, I love you na tanan.